YouTube channel. Okay. Akong birthday last August 29. My makapahuman sila. Okay. Maski ginagmay, in happy giday tanong ginagmay nga madawat nga regalo sa mga bata. Dako na kay nagbili sa ginikanan. Okay, sa ang panganay nakadawat ko og kanang regalo bag. Nga naman mo ginay kahinaan na ho ang bag, no? Mga basta bag, basta kayo sa basta kay bag. Kanahan jud ko muna ang akong panganay nirigalo ko na og duha ka bag. Sling bag o shoulder bag. Okay, ang anak ko sa kuan, to sa layo. Wala man siya regalo nako, pero dako pud siya na regalo nako kasi siya gid pud ang dako pug na expenses sa akong health karon. So, thank you tanan basta akong mga bata, diyan akong ikaupat, wala siya nakaregalo nako kay to man sa layo, to siya sa Cavite, pero na surprise pud ko kay akong gitawag sa ingana gid ang parents kitang ginikanan o magpaskal sa mga anak, ma-surprise na lang ka. Kaya wala ko mo edad 40 plus dito kasuway ko cake. Jud ko cake. Hindi ko ni mo mauna kay na mga anak guys eskwela. So karon, bawas ng mga bata, dihan ako kasuway og cake maski ginagmay di man yung ginagkong handa kay pobre raman ni. So at least na ginagmay bali ilang pasalamat na ho nga hilak no sila nakahuman no. So tungod sa paningkamot nakahuman sila, so bawas na sila. Okay. Yes, makabri ko sa gift. Manikip ng kanyang anak. Si Kakeder. Yes. Isa siya. Makabri ko sa gift. Thank you very much sa gift. Right. Maksi ko sa gift. Right. Yes. Thank you, Karan. Okay guys, kung sanin. Sanin gift sa anak. Ito nga paling. Ano maling. Bang ani? Musling tikal. Wow, napakaganda dari anak. Yes, nakakala iba pa. Yan taklim sa taklim sa taklim. Wow, kan ha kan ha. Taklim sa taklim. Ano ni? Yes, may taklim sa dira. Asa taklim ani? Asa na? Yes, ana. Ay. 2,000 years later. Yes, hangin gamito nun dyan. Huwag makbutag. Huwag babalawat, kainit tubig na ko. Asa man eh? Ano? Diyan na. Yes! Naliya oy. Kaya tabi, ato sa plastan na ito i-arrange. Muna yung Paris. Anis. Muna yung Paris. Sa regalo bites. Thank you very much. Nak-nak. Wow! Paris na! Kalilim! Ang gala kay nanin pitak na! Wow! Lamiya ko eh! Yes!
Yes. Thank you for watching. And don't forget to like, subscribe, click and comments, and click the notification bell para update mo sa videos. Bye-bye. Thank you for watching. Eyes of mine, you see.